Maayong adlaw mga igsoon o mga higala. Kumusta? O salamat sa Ginoo karon nga adlaw nga makapaday na punta sa pagtuon sa iyang pulong. Og nanata karon sa episode 20. Ang atong mga bersikulo mabasa nato sa mga buhat kapitulo 10 bersikulo 23 hangtod bersikulo 48. Ug ang atong tun-an karon nga adlaw ang may tungod nga nakatipon ang mga hintil sa iglesia. Ug tuna nato ang mahitungod kang Cornelio uban sa iyang tibok nga panimalay ug sa suod niya nga mga higala ug mga parente nga nakadawat usab sa kaluwasan. Pinaagi silang pagtukang Hesus ug nahimong sakop sa iglesia. Ug sa dili pa kita mupadayon sa atong topic karon nga moy atong hisgutan, balikon sa nato ang atong nahibaw-an sa miaging episode sa mga buhat para mahimong presko sa atong mga huna-huna ang atong mga nahibaw-an na. Maigsoon, nagtuon kita may tungod sa pagpadayon sa Ginoo sa pagbuhat sa dagkong mga milagro. Pinaagi kang Pedro. Kay giayon niya si Inyas nga tagalida, nga usa ka tawo nga paralitiko nga wala makabakod sulod sa 8 ka tuig. Grabe ang iyang pag-antos. 8 ka tuig, wala man siya makalakaw. O gibanaw pa ni Ginoo si Tabita, nga Dorcas ang iyang usa ka ngalan, nga taga Joppa, gikan sa mga patay. Maigsoon usa kini kadako nga milagro nga gibuhat sa Ginoo pinaagi kang Pedro. Og tungod ni ining dagkong mga kahibulungan, daghan kaayo ang mituo kang Hesus didto sa Lida ug sa Saron ug sa Joppa. Ug tungod niini mikaila pag-ayo ang maayong balita halos sa tanang dapit. Niini nga mga dapit nga atong nahisgutan. Maigsoon, naibawan usab nato nga giabrihan ni Hesus ang paagi sa kaluwasan ngadto sa mga kahintilan. Pinaagi sa panan-awon nga anghel nga iyang gipakita kang Cornelio, nga usa ka pure nga tawo nga hintil. O pinaagi usab sa panan-awon nga iyang gipakita kang Pedro, nga murag habol nga gitunton gikan sa langit nga napuno sa tanang mga hugaw nga mga mananap. Maigsoon, importante kaay kini nga panan-awon nga gipakita sa Dios kang Pedro. Kay kung wala pa kini nga panan-awon nga gipakita kaniya sa Dios, dili mo ban si Pedro sa mga hintil nga gisugo ni Cornelio sa pag-agto kaniya aron sa pagpaagto kang Pedro ngadto sa balay ni Cornelio. Kay gaisipon niya ang mga hintil, gaisipon ni Pedro ang mga hintil nga hugaw o galikayan ganit niya sila. Kay para sa mga Hudiyo, hugaw gayud ang mga hintil nga mga tao. Bawal kanila ang pagsakat silang mga balay o ang pakig-istorya kanila tungod kay ang mga hintil gakaon man sa mga pagkaon nga gidili para sa mga Hudiyo. Ug kini hugaw para sa mga Hudiyo mong dili gyud sila pwede musakat sa balay sa mga hintil. Maigsoon, sa dili pa kita mo padayon, importante nga makasabot kita mahitungod sa mga gidili sa Dios nga mga pagkaon sa mga Hudiyo. Ato kining sabton, atong klarohon ang mahitungod sa mga pagkaon nga gidili sa Dios sa mga Hudiyo. Karon nga panahon, naay mga reliyon nga gabarog sa mga balaod mahitungod sa gidili nga mga pagkaon nga gihatag sa Dios ngadto sa mga Hudiyo. Ngadto sa mga Hudiyo ug dili ngadto sa mga hintil. Ato kining sabton pag-ayo nga kini nga gidili nga mga pagkaon para sa mga Hudiyo ug dili para sa mga hintil. Sama kanato. Bisan kung dili sila mga Hudiyo ug bisan kung wala gid sila'y kalabutan ining mga balaod, gaangkuno nila o gaipatuman nila silang mga grupo. Mo ilang gabuhaton. Kadaghanan karon nga mga grupo, mga tao gabarog man sa gidili nga pagkaon nga para ra unta sa mga Hudiyo. Maigsoon para atong mahibaw-an ug atong masabot. Magbasa kita gikan sa balaang pulong sa Dios.
aron mamatud-an kita nga wala gay gidili sa Dios nga pagkaon karong panahona bisan para sa mga Hudiyo. Pwede naman sila makakaon sa mga kalanunon nga gidili kanila sa Dios sa una. Atong basahon ang unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod bersikulo 4. Ang Espiritu tin-aw nagpahayag nga sa ulahing mga panahon adunay mamiya gikan sa pagtuo nga magtagad sa mga malimbungon nga espiritu ug sa mga pagtulun-an sa mga demonyo. Pinaagi sa pagpakarug-ingnon sa mga bakakon nga ang kaugalingong tanglag gipasuan sa nagbagang puthaw. Sa ato pamaigsoon, atong nabasa nini nga bersikulo nga sa ulahing panahon adunay mga tawo nga mamiya sa tinuod nga pagtuo ug mo'y sundo nila ang mga tudlo niini nga mga demonyo, ang tudlo ni Satanas kauban sa iyang mga yawa. Ug ang ilang mga kasing-kasing tig-an na kaayo dili na mubati. Bisag kung naa sila konsensya, dili na sila makonsensya. Kay sama sa gipasuan sa binagang putaw ang ilang mga kasing-kasing apan dili na gyud mubati pa. Ug mao kini ilang sundon nga mga pagtulunan sa bersikulo 3 nga magdili sa pagminyo sama sa ubang mga tao, sama sa mga pari o sa mga madri nga gidili kanila ang pagminyo. Magdili sa mga pagkaon nga gibuhat sa Dios nga dawaton uban sa pagpasalamat sa mga magtotoo ug nahibalo sa kamatuoran. Kay maayo ang tanang binuhat sa Dios ug walay ipasalikway kung gidawat kini uban sa pagpasalamat. Klaro kay mga igsuon nga ang tanan gihinluan na sa Dios ug tanan maayo ug ang mga pagkaon pwede na nga kanon ang tanan kay gilimpyuhan man sa Dios ang tanang mga pagkaon ug gibuhat niya nga maayo ug angay kining dawaton uban ang pagpasalamat. Sa ato pa pasidaan kinigikan sa Dios aron dili kita madala sa mga tudlo sa mga malimbungon nga espiritu ug mga demonyo nga ilang gipaagi sa mga bakakon ug arong ingnon nga mga tao. Ug kini nga mga tao gidili nila ang pagminyo. Ug gidili usab nila ang ubang pagkaon. Ug daghan gani karon dinhi sa ato mga igsuon nga galikay sa uban nga mga kalanunon kay hugaw kuno para kanila. Apan miingon ang Dios nga maayo ang tanan niyang gibuhat ug makaon uban sa pagpasalamat. Busa mga igsuon, mukaon kita nga mapasalamaton sa tanang klase nga pagkaon apil ang karning baboy. Mga kasili, mga kalapanit, mga galunggong, mga ulang, ug sa tanan gayud nga pagkaon sa kalibutan. Ug dili kita motuo sa tuis nga tudlo sa mga relihiyon nga gikan sa yawa ang ilang mga doktrina. I-enjoy nato ang tanang mga pagkaon diri sa kalibutan kay gihatag kini sa Dios kanato aron atong mapuslan, atong makaon uban sa pagpasalamat. Sa ato pamagsuon, mao kadto ang nalikyat nga hisgot may tungod sa mga pagkaon. Unta atong nasabot nga ang tanan limpyo naman o pwede na natong kanon. Karon sa atong pagpadayon, atong hisgutan ang may tungod sa kaluwasan nga dadawat nilang Cornelio. Pinaagi silang pagtuo kang Hesus. Para atong mas masabot ug maklaro pag-ayo, baliko nato pagbasa ang gibuhat sa Dios aron maabrihan ang paagi sa kaluwasan alang sa kahintilan sugod sa pamilya nilang Cornelio. Baliko nato pagbasa ang mga buhat kapitulo 10 bersikulo 1 hangtod bersikulo 23. Kani nga mga bersikulo ato nang nahibaw-an sa miagi nato nga mga pagtuon. Apan karon balikon sa nato. Didto sa Cesarea may usa ka tawo nga ginganlan og Cornelio, usa ka kapitan sa kasundaluhan nga gitawag og panon nga Italiano. Siya usa ka tawong relihiyoso uban sa iyang tibuok nga panimalay. Siya mahadlokon sa Dios
naghatag og daghang hinabang ngadto sa mga tawo ug nagampo kanunay sa Dios. Usa niya nag-adlaw sa mga ikatulo nga takna sa hapon o mga alas 3 sa hapon, iyang nakita sa dayagayod diya sa panan-awon ang usa ka anghel sa Dios nga misulod ug miingon kaniya, Cornelio. Og siya mitutok kaniya uban sa kahadlok ug miingon, unsa man Ginoo? Ingon ni Cornelio. Og siya miingon kaniya ang anghel, ang imong mga pag-ampo ug ang imong pagtabang miabot sa itaas, ingon nga handumanan sa atubangan sa Dios. Ug karon pagsugo og mga tawo ngadto sa Jopa ug paanhia ang usa ka Simon nga ginganlan og Pedro. Simon o Pedro, usa ra man siya ka tawo. Siya nag-abot sa balay ni Simon nga tigbuhat og panit. Kini nga Simon, lahi man dili si Simon Pedro. Nga ang balay anaa sa daplin sa dagat. Sa nakabiya na ang anghel nga nakigsulti kaniya, gitawag ni Cornelio ang duha sa iyang mga sulugoon ug usa ka reliyosong sundalo nga usa sa mga nag-alagad kaniya. Ug sa iya na silang nasuginlan sa tanan, gipaagto niya sila sa Jopa nga diin digto sakat si Pedro sa balay ni Simon. Sa pagkasunod adlaw, sa naglakaw pa sila ug nagkaduol na sa lungsod, si Pedro usab misaka sa atop sa balay sa udtong tutok aron magampo. Unya siya gigutom ug nangandoy nga mukaon. Apan samtang nagandam pa sila niini, gipanglimutan siya ug nakakita og panan-awon. Ug iyang nakita ang langit nga nabukas ug gipaubos ang usa ka sudlanan nga sama sa usa ka dakong habol nga gitunton pinaagi sa upat ka kanto niini paingon sa yuta. Sa sulod niini diha ang tanang matang sa mga mananap nga tig-upat og tiil ug mga nagkamang sa yuta ug mga langgam sa kalangitan. Klaro kaayo niini nga bersikulo nga ang sulod niini nga habol nga gitunton gikan sa langit ang tanang mga hugaw nga klase sa mga mananap. Sama sa mga baboy, sa mga agila, mga langgam, or mga gakamang sayuta. Basta ang tanan nga sulod niini, giisip sa mga Hudiyo nga hugaw nga mga mananap. Ug dihay usa ka tingog nga miingon kaniya, Tindog Pedro, pag-ihaw ug unya kan-a. Apan si Pedro miingon, Dili gid ako, Ginoo, kay wala pa gid ako'y nakaon nga dili putli o hugaw. Sa ato pa mibalibad si Pedro, nga giignan sa tingog nga mag-ihaw siya niadto nga mga hugaw nga mga mananap. Para kang Pedro, apan dili gyud siya makaako kay sukad-sukad, wala pa gyud siya makakaon bisan usa ka klase niadto nga mga mananap. Ug ang tingog nadugong niya sa ikaduhang higayon nga nag-ingon, unsay gihinluan na sa Dios, ayaw nganli ug dili putli. Ug kini nahitabo sa tulo ka higayon. Ug sa kalit gibira ang sulanan ngadto sa langit. Sa ato pa kini nga tingog nga iyang nadunggan, katulo niya madungog. Dili ra kausa. Sa ato pa gibalik-balik sa mong tingog nga dili niya isipon nga hugaw ang gilimpiyuhan na sa Dios. Bersikulo 17. Samtang si Pedro nalibog pa kung unsay kahulugan ni adtong panan-awon nga iyang nakita, ang mga tawo nga gisugo ni Cornelio nagtindog diya sa ganghaan. Humanila masusi kung diin ang balay ni Simon. Og sila nanawag aron sa pagpangutana kung nag-abot ba didto si Simon nga ginganlan og Pedro. Samtang si Pedro naghuna-huna may tungod sa panan-awon, ang espiritu miingon kaniya, Tan-awa, anaay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Tindog, kanaog, ug uban kanila sa walay pagduha-duha, kay ako nagpaanhi kanila. Og si Pedro may kanaog ngadto sa mga tawo ug moingon kanila, Ako mao ang inyong gipangita. Nagpaila si Pedro kanila. Unsa bay hinungdan sa inyong pag-anhi? Pangutanan ni Pedro. Og sila miingon, si Cornelio nga kapitan, nga usa ka tawo nga matarong ug mahadlokon sa Dios,
ug namatud-an nga maayo sa tibok nasod sa mga Hudiyo. Gimanduan sa usa ka balaang anghel sa pagpakuha kanimo aron moadto sa iyang balay ug siya mamati sa imong isulti kaniya. Ingon sa mga gisugo nga tawo ni Cornelio ngadto kang Pedro. Busa gipadayon niya sila isip iyang mga bisita. Sa ato pa giabi-abi ni Pedro ang mga tawo nga giisip niya nga mga hugaw. Mao ang mga sinugo ni Cornelio. Siguro nga iyang gidalitan sa pagkaon o maayo ang iyang pag-abi-abi kanila. Sumpay sa bersikulo. Sa pagkaugma, siya mibangon og migikan uban kanila. O pipila sa kaigsuoran nga taga Jopa, mikuyog kaniya. Sa ato pa, naay kauban ni Pedro nga mga magtutuo gikan sa Jopa. Dili na si Pedro ang niuban ini nga sinugo ni Cornelio kundi naay grupo sa mga magtutuo nga taga Jopa. Karon, mupadayon kita sa pagbasa sa bersikulo, atong balikon pagbasa ang bersikulo 23, isumpay nato ang bersikulo 24 hangtod bersikulo 26. Busa, gipadayon niya sila isip iyang mga bisita. Sa pagkaugma, siya mibangon ug migikan uban kanila. Ug pipila sa kaigsuonan nga taga Jopa, mikuyog kaniya. Ug sa pagkasunod adlaw, miabot sila sa Cesarea. Si Cornelio nga nagpaabot kanila, nagpatigom sa iyang mga kadugo ug suod nga mga higala. Sa pagsulod ni Pedro, si Cornelio misugat kaniya ug mihapa sa iyang tiilan ug misimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro nga nag-ingon, "Tindog, tao usab ako." Sa ato pa, wala dawatan ni Pedro ang pagyukbo, ang pagluhod, ang pagsimba ni Cornelio. Iyang gipasabot nga sama ra usab siya nga tawo kang Cornelio. Sa ato pa mga igsuon, agi balikon sa atong bersikulo nga gibasa, miuban si Pedro sa mga gisugo ni Cornelio. Ug naay pipila nga mga igsuon gikan sa Jopa nga miuban usab kanila. Ug gibuhat kini ni Pedro tungod sa panan-awon nga gipakita kaniya sa Dios. Ug pag-abot nila sa balay ni Cornelio, gapaaboton sila ni Cornelio apil ang iyang ipatigom nga mga parinti ug suod nga mga higala. Sa ato pa dili na si Cornelio ang gapaabot kang Pedro. Ang iyang gibuhat, gitigom niya ang iyang tibok nga panimalay, ang iyang mga parinti. Siguro ang iyang kauban nga mga sundalo kay aduna siya sakop nga usa ka gatos nga sundalo. Ug siguro nga grabe ang kulba hinam ni Cornelio nga mahibaw-an niya ang paagi sa kaluwasan. Excited kay si Cornelio karon nga mahibaw-an niya ang kaluwasan o makadawat siya kang Hesus ingon nga iyang personal nga manluluwas. Ug basin tungod sa pagkataranta niya pag-ayo, wala siya mahibalo kung unsay angay niyang buhaton. Miyapa sa tila ni Pedro ug iyang gisimba. Gihimo hinuon niya nga usa ka Dios si Pedro. Apan wala dawatan ni Pedro ang pagsimba ni Cornelio. O gipatindog niya nga gasulti nga tawo ra usab siya. Si Pedro maigsoon kung atong tun-an ang iyang pagkatao, kung atong balik-balikan ang pagisgot kang Pedro. Usa ka mangingisda nga naluwas pinaagi siyang pagtuo kang Hesus. Ordinaryo ra siya nga tawo nga wala gani grado. Apan gibuhat ni Hesus nga iyang magwawali og usa ka apostol. Ug usa pa gayud ka haligi sa iglesia ug amahan sa mga kaigsuonan diya sa pagtuo. Mao may kinabuhi ni Pedro. Dili man siya taas og katungod, dili man siya graduhan, dili siya sapian. Apan gigamit siya sa Dios nga iyang instrumento o galamiton diya sa iglesia. Apan dili Dios si Pedro, ato kining sabton pag-ayo mga igsuon. Dili Dios si Pedro, tawo ra nga sama kanato ug sama kang Cornelio. Tawo ra si Pedro, sama kanatong tanan. Busa wala gayud itugot ni Pedro nga isipon nga halangdon o simbahon ug wala magpatawag nga pastor o sir kay nagpatawag ra og Pedro. Maayo kung atong awatan si Pedro mga igsuon. Nasabot ni Pedro nga ang tanan, ang mga Hudiyo
ang mga hintil, ang tanang klase sa mga tao, mga graduhan man o mga kabus, sama raman atubangan sa Ginoo. Nasabot ni Pedro nga patas ang tanang mga magtutuo kang Hesus. Bisan kung lahi-lahi kitag mga trabaho sa iglesia, ang uban kanato mga magawali, mga pastor, mga pangulo o elder diya sa iglesia, ang uban tiglimpyo ra sa mga CR, tigsilhig, tig-arrange og bangko, apan para kang Ginoo, patas kitang tanan og walay labaw kanato. Ug lahi-lahi kitag mga hiyas, apan patas kitang tanan. Kay ang bali sa matag usa kanato mga igsoon, mahal kaayo nga mao ang dugo ni Hesus nga iyang gibayad kanatong tanan. Ug dili kini mabayran sa kwarta. Pariha kita og bali. Pariha ang gibayad ni Hesus kanatong tanan nga mao ang iyang pagsakripisyo sa iyang kaugalingong lawas ug sa iyang dugo. Ug mga igsoon, gidili sa Dios ang pagsimba o ang pag-ampo sa bisan kinsa nga tawo. Mga anghel, mga kalag sa mga namatay na, sa mga daotang espiritu, sa mga bituon, mga demonyo o bisan unsa sa langit, sa kalibutan o sa dagat, gawas kaniya. Mga igsoon, kinahanglan nga ang Dios ra gayud ang atong ampuan, walay lain. Bisan gani ang mga tao nga gisgutan diya sa Biblia, ang mga maayong tao sama kang Pedro, kang Pablo, kang Juan, kang Maria, dili man sila angay natong ampuan, kundili si Hesus ra gayud ug walay lain. Unta mga igsoon, nahimo kining klaro ug imong nasabot kini nga hisgot, kini nga bahin sa atong pagtuon karon. Ug mopadayon pa kita sa pagbasa sa atong mga bersikulo sa mga buhat, Kapitulo 10, versikulo 27, hangtod versikulo 28. Versikulo 27. Og sa nakigsulti siya kaniya, si Pedro nakigsulti kang Cornelio, siya misulod og nakita ang daghang mga tao nga nagkatigom. Og siya miingon kanila, kamugay na hibalo nga supak sa balaod, alang sa usa ka Hudiyo, ang pakigsuod o pagpamisita kang bisan kinsa nga tagalayang nasod. Sa ato pa, gipasabot ni Pedro nga bawal gyud kanila nga mga Hudiyo, gidili kanila ang saka sa balay sa mga hintil ug ang pakig-istorya kanila. Apan ang Dios nagpakita kanako nga kinahanglan dili ako magtawag kang bisan kinsa nga dili putli o hugaw. Tungod niini, sa pagpakuha nimo kanako, mianhi ako sa walay pagsupak ug karon mangutana ako nganong gipakuha nimo ako, ingon ni Pedro kang Cornelio. Og si Cornelio miingon kaniya, ikaupat ng adlaw hangtod niining mga taknaa nga nagtuman ako sa matag ikatulo nga takna sa hapon nga pagampo dinhi sa akong balay. Sa ato pa tulumanon ni Cornelio ang pagampo sa matag alas 3 sa hapon sa iyang kwarto diya sa iyang balay. Ug may tawo nga nagtindog sa akong atubangan nga nagsulob og sulaw nga bisti ug miingon, Cornelio, ang imong pagampo nadungog og ang imong mga pagtabang na hinumduman sa atubangan sa Dios. Busa pagsugo ngadto sa Jopa aron pagkuha kang Simon nga ginganlan og Pedro. Kining tawhana nag-abot sa balay ni Simon nga tigbuhat og panit diya sa daplin sa dagat. Busa gipasuguan ko dayon ikaw o gikaluoy nimo ang pag-anhi. Ug kaming tanan ania karon dinhi sa atubangan sa Dios aron sa pagpamati sa tanan nga gisugo kanimo sa Ginoo. Sa ato pa andam kaayo si Cornelio uban siyang tibok nga panimalay sa pagpamati sa isangyaw ni Pedro ngadto kanila nga kaluwasan. Unya si Pedro misugod sa pagsulti ug miingon, sa pagkatinuod akong naila nga ang Dios walay pinalabi. Nasabot karon ni Pedro pinaagi sa panan-awon nga gipakita kaniya sa Dios nga nakapalibog kaniya ug iyang kapamalandungon kung unsa ang kahulugan ug karon iyang nasabot nga ang mga Hudiyo ug mga Hintil patas na atubangan sa Dios
ug walay gipalabi ang Dios nga mga tawo. Versikulo 35. Apan diya sa matag nasod, si bisan kinsa nga mahadlok kaniya ug magbuhat sa matarong dawaton niya. Sa ato pa, ang tanang mga tawo sa tibuok kalibutan, bisan unsa nga tribo, bisan unsa imong relihiyon, kung ikaw gatuo kang Hesus, dawaton kaniya sa duwa niya kakamot. Maigsoon, kita nga mga Pilipino, ang mga Australiano, ang mga Amerikano, ang Hapon, ang Insik, ang mga Hudiyo, para kang Ginoo, sama kita sa iyang atubangan ug patas kita og bili. Labi na kung gatuo kita kang Hesus. Versikulo 36. Kini mo ang pulong nga iyang ipadala ngadto sa katawan sa Israel. Sa iyang pagwali sa maayong balita sa kalinaw, pinaagi kang Hesukristo, nga mao ang Ginoo sa tanan. Kamo nahibalo sa netabo sa tibok Judea, nga nagsugod gikan sa Galilea, human sa bautismo nga giwali ni Juan. Giunsa sa Dios pagdiyog pinaagi sa Espiritu Santo ug sa gahom. Giunsa niya paglibot aron pagbuhat ug maayo ug sa pagpang-ayo sa tanang gisakit sa yawa. Kay ang Dios nag-uban kaniya. Sa ato pa, sa digto na silang Pedro sa balay ni Cornelio ug sa pagkakita ni Pedro sa daghang mga tawo, nag-ingon si Pedro nga daan sila nahibalo nga supak sa balaod alang sa mga Hudiyo ang pagbisita kang bisan kinsa nga tagalaing nasod o sa ato pa ngadto sa mga hintil. Mo'y pasabot ni Pedro. Apan gi-eksplikar dayon ni Pedro nga nagpahayag kani ang Dios nga kinahanglan dili niya tawgon nga hugaw ang bisan kinsa. Apil silang Cornelio. Klaro nga gisulod ni Pedro sa iyang kasing-kasing ang gitudlo sa Ginoo kaniya. Nasabot ni Pedro nga paagtuan kaniya sa Ginoo ang mga hintil, kini nga panimalay ni Cornelio, si Cornelio mismo. O klaro nga bisan ang mga pagkaon sa mga hintil, andam na silang Pedro sa pagkaon niini, kay nakasakaman sila sa balay nilang Cornelio. Klaro kaayo ug nasabot ni Pedro nga pawalihan na sa Dios ang mga hintil ug angayan usab sila sa kaluwasan. O para sa mga Hudiyo, para nilang Pedro, pwede na pud sila makakaon sa mga gakanon sa mga hintil. O nagpadayon pa si Pedro pag-eksplikar nga tungod adto nga pahayag sa Ginoo, nakasugot siya sa pag-uban sa mga gisugo ni Cornelio. Kayang nasabot ang panan-awon nga gipakita kaniya sa Dios. Unya, gipangutan-an ni Pedro si Cornelio kung unsay ilang tuyo sa pagpaadto kaniya. O nagpahayag si Cornelio sa tanang ipakita kaniya sa Dios, pinaagi sa panan-awon. Maigsoon, atong timan-an nga nadungog sa Dios ang pag-ampo ni Cornelio ug nakita niya ang iyang pagtabang sa mga kabus. Gusto kaay sa Dios kung modangop kaniya ang mga tao pinaagi sa pag-ampo ug pinaagi sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Nga wala nila ipamahal ang kwarta o ang mga butang apan mao hinuon ang pagpangita kaniya. Maigsoon usahay ang mga maayong binuhatan sa mga tao, timaan kini nga gapangita sila sa Dios ug pansinon kadto sa Dios nga mga maayo nila nga gibuhat. Maigsoon, dili pud tanan mga tawo nga gabuhat og maayo nga gapangita sa Dios. Kaya ang uban, sama sa mga Parasiyo, gabuhat silang maayo tungod kay gusto nila nga sila ang madaig ug dili ang Dios. Og kini si Cornelio atong sabton, lahi man siya kaysa mga Parasiyo. Gabuhat si Cornelio sa maayo ug maampuon siya sa Dios tungod kay gapanganduyon niya ang Dios ay kinabuhi. Gapangita siya sa Dios. Dili sama sa uban nga mga tawo nga gabuhat og mga maayo para sila ang madaig, sila ang mapasidunggan og dili para sa kahimayaan sa Ginoo. Og pagkahuman isulti ni Cornelio, ang giingon sa anghel kaniya pinaagi sa panan-awon, giingnan niya si Pedro nga andam sila pagpamati sa tanang gisugo sa Dios kaniya.
Ana silang Cornelio nagtapok diya sa presensya sa Dios nga hinog kaayo ang ilang mga kalag-alang sa kaluwasan nga andam na gid para sa pagharbis. Busa nagsugod si Pedro sa pagsulti kanila ug ato karong i-summarize ang gitudlo ni Pedro ngadto kanilang Cornelio kung unsa ang iyang gisangyaw. Gisulti ni Pedro nga nakaila siya nga ang Dios walay pinalabi. Nasabot ni Pedro. Nakadulot kini nga tudlo sa Ginoo sa kasing-kasing ni Pedro. Ang mga Hudiyo, ang mga Samarianhon, ang mga Hintil, pata silang tanan og diha sa matag nasod. Dawaton gayud sa Dios si bisan kinsa nga mahadlok kaniya ug mutuo kaniya. Apan ang pagkamahadlokon sa Dios timaan nga kadtong tawhana nakasabot sa iyang pagkamakasasala ug mudangop ngadto sa Dios. O kasagara ang tao nga mahadlokon sa Dios magbuhat og matarong. Gisultihan ni Pedro silang Cornelio nga nahibalo sila sa nahitabo sa tibok Judea nga nagsugod sa Galilea. Nga sa ato pa ang mahitungod kang Hesus. Mikaylap man ang balita mahitungod kang Hesus. Nahibalo silang Cornelio mahitungod sa pagwali ni Hesus sa maayong balita ngadto sa mga tao. Nahibalo sila mahitungod sa pagpamautismo ni Juan nga Bautista. Nahibalo sila kung giunsa sa Dios pagdihog kang Hesus pinaagi sa Espiritu Santo ug sa gahom. Nahibalo sila nga naglibot si Hesus nga gabuhata sa dagkong mga milagro para sa pagpaila nga siya gyud ang manluluwas, siya gyud ang gamhanan. Ang mga buta nakakita, ang mga paralitiko nakalukso, ang mga bungol nakadungog, ang mga giyawaan gihinginlan sa mga yawa, ang mga gisangla nahinluan, bisan gani ang uban nga mga patay gibanhaw man ni Hesus. Ug ang mga makasasala gipasaylo niya, gipasaylo man ni Hesus. Ug kining tanan nahibal-an nilang Cornelio. Ug basin kini ang nakapadasig kanila sa pagampo ug sa pagpangita sa kaluwasan. Nahibal-an nila ang tanan nga gibuhat ni Hesus. Apan wala pa kay nila masabot o maklaro kung kinsa gyud si Hesus para sa ilang mga kinabuhi, para sa ilang kaugalingon. Ug karon, mupadayon kita sa pagtuon. Atong basahon mga igsoon ang mga buhat, Kapitulo 10, versikulo 39 hangtod versikulo 43. Ug kami mga saksi sa tanang butang nga gibuhat niya sulod sa kayutaan sa mga Hudiyo ug sa Jerusalem, ug siya ilang gipatay pinaagi sa pagbitay kaniya diya sa kahoy. Sa ato pa, gipasabot ni Pedro ngadto kang Cornelio nga silang Cornelio igo ra nila nadungog. Igo ra nila nahibaw-an ang mahitungod kang Hesus, ang mga gipambuhat ni Hesus. Apan silang Pedro, saksi mismo pinaagi silang duha ka mata mahitungod kang Hesus sa tanang gibuhat ni Hesus. Kay nauban-uban man nila si Hesus sa dinhi pa siya sa kalibutan. O kini nga Hesus gipatay man sa mga Hudiyo, sa ilang mga pangulo pinaagi sa paglansang sa krus. Apan ang Dios nagbanhaw kaniya sa ikatulong adlaw o gitugot nga siya madayag. Dili ngadto sa tanang tao, kundili nganhi kanamo nga gipili sa Dios ingon nga mga saksi nga nangaon ug nanginom uban kaniya human siya mabanhaw gikan sa mga patay. Sa ato pa, nauban nilang Pedro si Hesus diha sa pagpangaon ug pag-inom human mabanhaw si Hesus gikan sa mga patay. Ug siya misugo kanamo sa pagwali ngadto sa mga tao ug sa pagpamatuod nga siya mao ang gitudlo sa Dios aron mahimong maghuhukom sa mga buhi ug sa mga patay. Kaniya ang tanang mga propeta nagpamatuod nga ang tanang mutuo kaniya makadawat sa kapasaylohan sa mga sala pinaagi sa ngalan. Sa ato pa, ang kapasaylohan sa mga sala gisangyaw ni Pedro ngadto kang Cornelio madawat lamang sa mga tao pinaagi sa ngalan ni Hesus. Walay kapasaylohan sa mga sala kung dili pinaagi kang Hesus. Maigsoon, igo ra nakabalita silang Cornelio mahitungod kang Hesus. Apan miingon si Pedro nga mga saksi mismo sila sa tanang mga butang nga gibuhat ni Hesus.
Mao kini ang mensahe ni Pedro kanila. Mga eyewitness sila sa tanang gibuhat ni Hesus. Kaya nakauban-uban sila kang Hesus og nangaon og nanginom uban kaniya. Nakasaksi silang Pedro, pinaagi sa kaugalingon nilang mga mata sa tanang gibuhat ni Hesus sulod sa 3 ka tuig nga iyang pagministri sa kalibutan. Maigsoon, sa 30 na ang edad ni Hesus, nagsugod siya sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Nagsugod siya sa iyang trabaho dinhi sa kalibutan. O sulod sa 3 ka tuig, nagpamatuod siya sa kaugalingon pinaagi sa pagbuhat sa daghang mga milagro. Og 3 ka tuig sa iyang pagministri, maupod ang panahon nga gipatay siya, pinaagi sa paglansang sa cross. Ug ato nga 3 ka tuig, nauban-uban nilang Pedro si Hesus. Bisan asa si Hesus, tuwa man silang Pedro uban sa kauban niya nga mga apostolis ug sa mga tinun-an. Sa ato pa, ang buot ipasabot ni Pedro, matuod gayud ang tanan nga iyang nadungog. Gipatay si Hesus apan gibanaw siya sa Dios ug nagpakita siya kanamo nga buhi. Kami mao ang saksi nga tinuod gayud ang tanan ninyong nabalitaan mahitungod kang Hesus. Karon kapamatud-an ni Pedro sa ilang Cornelio nga ang tanan nilang nahibaw-an, ang tanan nilang nadungog mahitungod kang Hesus, tinuod gayud. Kay anaa si Pedro nga usa ka saksi, eyewitness nga nabanhaw gayud si Hesus ug mao gayud ang manluluwas. Mao gayud ang nagbayad sa tanang mga sala sa mga tao. Unya giingnan ni Pedro silang Cornelio nga ang tanang mga propeta nagpamatuod nga ang tanang mutuo kang Hesus makadawat sa kapasaylohan sa ilang mga sala pinaagi sa iyang ngalan, pinaagi sa ngalan ni Hesus. Si Hesus ang paagi sa kaluwasan gikan pa sa una pang mga tao sa kalibutan. Sa ato pa, giwali ni Pedro kanila ang paagi sa kaluwasan, nga ang kaluwasan maangkon lang pinaagi sa pagtuo sa ngalan ni Hesus. Tuo kamo kang Hesus ug maluwas kamo, ingon ni Pedro ngadto sa ilang Cornelio. Tuo kamo kang Hesus ug maluwas kamo. Mao kini ang giwali ni Pedro sa ilang Cornelio. Ug diha-diha mituo silang Cornelio kang Hesus. Mituo man sila sa walay pagduha-duha. Namatud-an silang Cornelio nga si Hesus mao gayud ang Dios, mao gayud ang ilang manluluwas. Naharbi sa Ginoo ang ilang mga kalag nga naghinam, nagpaabot nga makadawat og kaluwasan. Karon, mupadayon kita sa pagbasa sa atong bersikulo, sa bersikulo 44 hangtod bersikulo 48. Kung unsa pa ang sunod nga nahitabo. Samtang si Pedro nagsulti pa niini, ang Espiritu Santo mikunsa diya sa tanan nga nakadungog sa pulong. Ug ang mga magtotoo nga tinuli, maigsuon ang mga tinuli nga gisgutan ani nga bersikulo, mao man ang mga Hudiyo nga mga magtotoo nga kauban ni Pedro gikan sa Jopa. Kay ang mga Hudiyo ang usa nga itawag kanila mga tinuli. Kay sa unang nga panahon, ang mga Hudiyo ra ang gapatuli, ang mga Hintil dili pa gapatuli. Busa kung nakitay madunggan dinhi sa pulong sa Ginoo sa Biblia nga tinuli, nagisgot kini sa mga Hudiyo. O ang tinuli nini nga bersikulo akong balikon, mao man ang kauban ni Pedro nga mga magtotoo. Atong balikon ang bersikulo. Ug ang mga magtotoo nga tinuli nga miuban kang Pedro nahibulong nga ang gasa sa Espiritu Santo gibubu usab diya sa mga Hintil. Kay abi nila nga ang gasa sa Espiritu Santo para ra sa mga Hudiyo. Apan karon nakita nila nga gibubu usab sa Dios sa ilang Cornelio. Kay sila nakabati man kanila nga nagsulti og lain nga mga pinulungan ug nagdaig sa Dios. Sa ato pa, usa ka ebidensya nga nadawat gyud nilang Cornelio ang Espiritu Santo kay nakasulti pud sila og lahi nga mga pinulungan sama sa nahitabo sa adlaw sa Pentecostes. Og mao poy nabuhat nilang Cornelio ani nga panahon. Unya si Pedro miingon, aduna ba'y makapugong sa tubig alang sa pagbautismo kanila nga nakadawat
sa Espiritu Santo sama kanato? O misugo siya nga bautismuhan sila diya sa ngalan ni Hesukristo. Unya, gihangyo nila siya sa pagpabilin pa og pipila ka adlaw. Sa ato pa maigsuon, samtang giwalihan pa ni Pedro silang Cornelio, mituo silang tanan, mituo sila kang Hesus, o mikunsad ang Espiritu Santo diha sa tanan nga nakadungog. Usa ang ilang nadungog maigsuon, mao ang kaluwasan nga gisangyaw ni Pedro sa ilaha. Naluwas silang Cornelio nga pure nga mga hintil. Ang mga magtotoo nga tinuli nga gisgutan sa bersikulo 45, mga Hudiyo nga mga magtotoo. Sa una, maura ang mga Hudiyo ang gapatuli. Ang mga hintil dili sila gapatuli. Busa mga tinuli ang usa ka gaitawag sa mga Hudiyo. O nahibulong pag-ayo ang mga magtotoo nga grupo sa mga tinuli nga ang gasa sa Espiritu Santo gibubu usab diya sa mga hintil. Pagdawat nilang Pedro sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes, nakasulti sila og mga dila ug mao gihapon nahitabo karon nga nadawat sa mga hintil ang Espiritu Santo. Basin gibuhat kini sa Dios aron maklaro pag-ayo nilang Pedro nga gidawat usab niya ang mga hintil ug dili kini malalis. Aron dili makaingon silang Pedro kauban sa mga magtotoo nga iyang kauban nga kini silang Cornelio, lahi sila nga mga magtotoo. Nasaksihan nila ani nga panahon para usa sila nga makalaban, usa nga makapamatuod nga silang Cornelio, parihan na nila nga mga magtotoo. Nakadawat usab sa Espiritu Santo kay gipamatud-an sa Dios pinaagi sa pagsulti o pinaagi sa pag-istorya nilang Cornelio sa lahi nga mga pinulungan nga nahitabo usab sama sa Pentecostes. Madawat nilang Pedro nga wala sila'y duha-duha, uhanig sa ilang mga kasing-kasing, nga igsuo na ganila diya kang Kristo ang pamilya ni Cornelio. Ang tao nga mga hintil, kabahin na nila usab diya sa lawas ni Kristo. O sa ato pa, kabahin na nila diya sa iglesia, ang pamilya ni Cornelio. O kinahanglan nga kining makauban ni Pedro nga mga Hudiyo, o si Pedro mismo, mag-report ngadto sa iglesia sa Jerusalem nga aduna nay mga hintil nga nahimo nilang igsuon sa pagtuo. Kinahanglan nga ang iglesia sa Jerusalem mahibalo nga naa nay mga naluwas nga mga hintil sa Cesarea nga mao ang pamilya ni Cornelio. O nga mikunsan usab kanila ang Espiritu Santo. O kung wala ihatag sa Dios kining kahibulungang timaan nga mga dila ngadto kang Cornelio og sa tibuok grupo nga mga hintil nga mituo, basin dili mo to ang ilang mga kauban sa Jerusalem. Makaingon man sila nga dili tinuod nga naluwas silang Cornelio kung wala kini nga kahibulungan nga dila o pag-ingon nilang Cornelio sa mga lain-lain nga mga pinulungan. Og tungod kay naluwas silang Cornelio, gibautismuhan din sila nilang Pedro. Isip pagpamatuod nga nakatuo gid silang Cornelio kang Hesus. Ilang ipakita ang ilang pagtuo pinaagi sa pagpabautismo. Ug nagpabilin silang Pedro kanila sulod sa pipila pa ka mga adlaw. Sa ato pamagsuon, atong nahibaw-an karon nga ang mga Hudiyo, ang mga hintil para sa Ginoo patas na ang tanan. Ug atong nahibaw-an gani nga silang Cornelio usaman kahintil nga mga tao uban sa iyang tibok nga pamilya nga nakadawat usab sa kaluwasan ug nahimong kabahin sa iglesia. Maigsuon atong timan-an nga ang kaluwasan para sa tanan gid nga mga tao. Ug atong nahibaw-an nga gisugo ni Hesus ang mga apostoles sa pagsangyaw una sa Jerusalem, sa Judea nga sa ato pa sa mga Hudiyo nga mga tao, hangtod sa Samaria nga mga mix, nga mga hintil, mix nga Hudiyo nga nagpa-minyo og hintil. Ug karon maigsuon atong nahibaw-an nga natuman na gid ang gisugo ni Hesus nga sangyawan ang mga kahintilan. Ug hangtod gani sa atong panahon karon, kamulo
nga gakaylap ang maayong balita sa tanang mga kaintilan sa tibuok kalibutan. Maigsoon, karon nga semana usa na pud nga paghangyo o pagdasig sa matag usa kaninyo nga atong himuon ang atong homework. Nakitay homework karon nga semana og palihog nga buhaton nato kini kauban sa inyong tibuok nga panimalay. Aron maandam ang matag usa kanato sa kada pagtuon nato sa kada semana o kada episode. Maigsoon, morang atong pagtuon karon ug unta na panalanginan kamo sa pulong sa Ginoo ug nadungagan na pud ang inyong mga nahibaw-an. Daghang salamat sa paghatag og panahon sa pagpaminaw ug hangtod sa sunod nga episode. Daghang salamat.